atong kuan ba? Kita katong gi-download ako nga apps gani. Oo nga naman. Ito kung open mo nga na manawag niya. Ay, katong na yung mga babae. Oh, ni babae na magdiwal-diwal. Oo. Amo tindot kay Hindi siya. na ito no? Dito sa. Di, pero di lang mag... Kuan, madili mo tubag ba no? Ila tanaw ka to. Magloko maghabol. Dito kita nimong palibot ba. Sensitive to kayo. Nanya makakita niya nga. Sa mga tan ano na. Mga kayo na loko maghabol to ka CR pudi ka to CR tanaw. Palagi manaot sa tanasan. Bala kung daot basta at least sinsuwel ba. Lingaw. Lingaw ka. Tay. Tari ko direct bangin. Kita sa kong awa kay. Kaya kaya Siya sigurado mga buwa sa talaay ba? Senior naman kari. Ano resulta? Lahi ato ko. Grabe mong tupigol ba. Laro kayo sa lahi ko kayo. Laro kayo bagis-bagis sa buhok ba. Sihag na kayo. Dani yung palit na. Sila ba kayo? Buta nga Ay lang nagsilipa. buta. What? Uwil? Ikaw pagingan, hisan para duha ta. Antikas baboy yung buta nga. Sina kayo ba? Ay. So, Uli ang ngayon. Buta ka itong salida sa itong pikulo ka salida? Pikulo ba? Oh. Taas kayo lunggan niya. Sino kayo agtang? Ako, ikaw yun. Yung magkuhan kay suwang lang, taas ba? Suwang Ay, lang. ako lagi tirahan mirmiri mo na. Kita na nuwan dali. Gusto nila yung tirahan ako. Kita ang karso na. Oh, Ito itong king koy nga, salida gani. mo lagi. Ikaw sa ganaso ko si mutupita, ganaso ko buka ilis tao. Na, mailisan mong Puno lang kuan. kamahal ng tatao na rin buka. Box canting ni. Bina ko Martin oh. Martin daw. O may tupi, pero matupihan niya. Mura ni gamulak. Matupi niyo. Kani akong buhok niya na. Patay mo, standard ba? Standard lagi. Shaggy po. Di ato baka tong namilar tayo sa ubos ba? Sontong kayo nga. Sa to. Katong Pagkapukit cute mo sa kasad. Sa to ba katong Ikaw ba nga? Ngano kaludluod ba gato? Ano to? Katong wa ko mo inom? Kaludluod mo. Inom ka nga. Tagay, beer gitagay. Kuminom beer ko. Natutoy sige ko tan-on mo tong babae. Asa ba to? Pasiplat mo Katong kay. ka short o katong ka rasones? Sa dagham itong namilar ito nga. Katong si Wan, kung gwapa kayo, puti-puti kayo. Ibaw sila nga vlogger ka ba? Bantay bitaw ka to siklap lagi. Lakaw mo ka. Kamay na yun na to. Ingon ta ka na ako kani kumuli unta ato. Gapakit-cute pa ka, galudluod mo sa kasad. Saon to? Ato, blind ko ato eh. Taga kwanto, taga kapitol? Ngiyon to idurog ta kayo to. Maano to ba na kasangkas ba? Gamit yun ang motor niyo. Gamit at tagang Sige kag pangkasan ng laki. Babae na sad, sige kag pangkasan ng laki. tingnan ko nimo nga. Bagay watong ko to muli to sakay lang nako ba. Ka. Samtong kayo. Hey. Oh, Ay, Ay. Premelbor. gina suruy ka. Way ay kay Suro man yung Premelbor nga. mingaw ya, mingaw. Mingaw kay dito sa balay ay ako usa. Lami kay sighilak. Sa Bagay ni suruy ka. mura na yung beresantong lagway na. Nya, sa may Ay, ato. kay kuan ba kanang standby. Nagani kay wa ka na update uwan. Ano na? Panahon na gadag ko masad. Kauwan dito eh. Agawan niyo dai. Mo gadag kag Bumto ko. panyo nga puwa. Bumto ko diri wa. Kuha ko na na yang kuan basi bago sa nagtupi. Hindi mo klaro sa kayo. Ha? Naitatak pero kalabira man. Wow. Surprise ba? Rubin yung Dube. lipat na. Basi ikaw gana kag ani. Ha? Nga outfit ni nani ba? Pampi ang ngay nga naman. Ngayon ako no. Ang ngayon hinuong ka kay Mura kini damulag. nang mataguan man nato atong mga buhok ba. Taguan ang buhok. Ako dangas Wa man sa ni buhok taguan. pahak. Adiga-diga niya ako. Wa man ni buhok nahulot man. Oh. Pero dai nga anak na Waslik. dalang buhok. Lahi ito kay katong patanon pa kay tabag. Oo. Di pa pinakagis-gagis. Lahi na malay. Ito, diri krabal sa unang isunsuon man to. Ito kayo, tanawon. Dai ato pre ba? Ato bitong bangka pre sa Cordoba na lunod pre. Bantay ka to? Oh, ka, tungo ko ato, radyo. Uya ato ini. Sunod ka to pre biyahin la ang bawd ako ka pre. Nakulob ang bangka oy. Kulob. Isa? Sabi itabo ato no sa Cordoba sa. Dako siguro to, paura.
Bro, Dagko kang bawd eh. No. katong bagyo sa awan sa Bohol, ako uli ko eh. Hindi ko madlo ka na nga na. Kanang mga Adi ka mahadlo ko. Bawd? bisag Sa- bagyo, bisag Bagyo? bawd. Oo. Ah, Sagdag ko kay bawd. Di ko mo, madlo ko na. Uli, dyo ko. Jadi kita nga ba hadlo ko mga bawd. Ah, di ko madlo ko bawd eh. Ako kaya uyuan kaya mo uli, Iya. itong bagyo. Kumurang di Di, ko sa kung saan ang malipong na. Bisag magbawd pa say kita suon ng taas pa sa lubi. Ah, Bawd. Ora sa day si kapitas barko di Nah, kita hadlo dili ko ka mga malipong. bawd. Bawa itong tawa na. Ko hadlo ko na eh. Oh, gito siya gid. Uli gito siya. Pareha rin Sure ka di juga ma. Ah, bisag ako. Naana juga na. Anad ko, kuy gusto niya. Layo ko ng buhol kuya. Na, Yung asa bawd. mo kuha na na. Kung ako kag Isa bawd. magtaas pa na, lapas ma sa lubi ng bawd. Ah, lubiha. Na, Ako Kung ano? na eh. Likado nay, gina. nay gambawd na itong sakyan, barko man. Ano yun? Barko lagi bro. Ah, Ang katuhan ay. ya. Ako ba na ko'y pansiran ninyo be. Saan sa mo? Unsa may panahon ng saktong ting pamukos mangga. Magunyo sa. Di hunyo. Anong hunyo man ka? Nga kanang hunyo mao pa mo pagtuy-tuy sa mangga na. May pa kayo ari ka sa Abril. Pagtoy-toy mangga. 6 months man ang mangga. Usa Tuy-tuy. ko. Wa Abril na si gyapon. Abril. Wa mo kibaw eh. Oh, Saktong ting Kibaw. pamukos mangga. Iglakaw sa tag-iya. Ba, ano? tol mi ay. Gawan mo. Tol mi. Tutoy. Delikado Asa? ito na kay. Bagko bigong abot asa mo. Kuya, Lagi- lagi mo kay. Wasig Masakpan manguha ta sa sa iya. iya. Ikaw lay panguha dito. Kailan panguha? Na, gusto ko. Tang gawa. Kay kuyo.